Mga igsuon, nindot kaayo ang atong ebanghelyo, apil na sad sa atong unang pagbasa, kay gipahinumduman tas Ginoo unsaon pagpuyo nining atong kinabuhi. Ang atong unang pagbasa nag-ingon nga si Abraham, hisgutan ni San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga-Roma, wa gyud mausab ang iyang pagtuo ngadto sa Ginoo, ug ang pagtuo ni Abraham nga di gyud mamakak ang Ginoo, iya gyung tumanon ang iyang saad. Mao tong bisan pa og murag wa nay paglaom nga matuman pa ang saad sa Ginoo nga makaanak siya, sige lang gyapon siya tuo, ug kining maong pagtuo kuno maoy naghatag niya gahom aron mahimo siyang matarong sa atubangan sa Ginoo. Si Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang iyang gihisgutan duha ka klase sa taong dato. Na kuno'y dato sa iya lang kaugalingon nga sukdanan, naa say dato sa atubangan sa Ginoo. Lingi ay mong tupad, inadato ka. Lingi ah. Kining pagkadato ug anhi ta dinhi sa sukdanan sa kalibutan, purting kapuya ani kabuoton. Kabuang na lang ta, ma-stress na lang ta, magkaaway na lang, magpinatyanay na lang, sama aning naggubat karon. Ngano man, kay para mas kaugalingon ang kadato dinhi sa kalibutan, tigom og bahandi para sa kaugalingon. Mao nay dato. Mao nang duna tay mga ranking-ranking sa mga billionaires, sa mga millionaires, sa mga thousandaires, sa pamilain, mga hundreders. Kana ba? Billionaires na ay billions, ang millionaires na ay millions, ang thousanders na ay thousands, ang hundreders na ay hundreds. Naa say pisoners, na piso lagi kwarta. Yeah, mao na, pero ang ato yung kuan, tigom yun, tigom. Mao na himo di adiri mga nagsuon na nag-away na. Nya niingon na ang usa ngadto ni Hesus, "Lord, may magyud kay ka mo himog pamalandong, ingna ra ning akong maguwang nga bahinan ko katigayunan." Daghan na biyang niduol nako ana, "Pader, adto ra tong ako igsuon, Pader, husaya ra mi, Pader, kay di gid mi magkasinabot aning pagbahin aning yuta nga gibilin sa among ginikanang namatay." Nako, kamatay mo diha ay kung yung kasula-sula na. Inyo pa nang ibaligya, nya ipalit ninyo og slot, malipay pa ko. Maghusay-husay ta na magsigig lalis ana mga utlanan. Oh, lisod kayo. Hastang limos, lalisan pa. Ah, mga buangon. Bitaw, mga insurance sa ilang kuan, mga pensyon sa ilang ginikanan, hala, lalis, away. Mao nay mga pobre atubangan sa Ginoo. Kini ro mga dato nga mga nasod nga naggubat, pinatyanay to the max, sa atubangan sa Ginoo mga buang na sila. Huy buang, matod pa ni Kristo dire. Sige kag tigom anang imong kwarta, pero sa mata sa Ginoo pobre ka. Wa kay ikapresentar nga bahandi atubangan sa Ginoo, kay kaning mga bahandi dinhi, matod pa niya diri sa atong ebanghelyo, mahibilin ra gid na dinhi inig kamatay nato. Bisag unsa pa ta kadato, empty handed gyud ta inig lakaw nato padung sa lubnganan. Hiling niya imong tupad, ing na nahibaw ka mamatay ra gyud ka. Ing na mao na importante kayo, kay usahay ra ba maglimot-limot ana ato ginang tuyuon gina nato, di gina nato hunahunahon dahil patag duk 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 duk, simbako, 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 ay sus, mamatay ra gyud ka. Ako di man ko kamao ng exorcism. Ingon dayon na day mo rin ako, "Pader, i-exorcise sa ning akong kuan." Akong inahan or kaning akong anak kay mura man ni giyawaan, Pader. Ako dayong ingnon, "Mamatay ra na." Ay na lang nag-ipa-exercise kay mamatay ra na siya. Ang una nimong dawaton nga mamatay ra ka. Sagdain ang yawa, di ka pakatulgon. Sigihan kag samok-samok, hadlok-hadlokon ka. Oh, ingna lang ng yawa, "Yawa, mamatay ra gyud ko." Ana. Nya kanang makadawat nga mamatay ra na siya, mao nay tao nga mahimong relax. Mawagtang dayon ang yawa. Basta mudawat na kang mamatay ka, mawa dayon ang yawa. Oh, kanang yawa nga naghatag nimog sakit o mga kasakit, ingna, "Oh, mamatay ra gyud ko. Nigkamatay nako, ang importante ang akong relasyon sa Ginoo." Wa mawa dayon ang imong kasakit. Ako bitaw na problema ko ning atong mga slots dinhi, inigingon ako, "Ada, mamatay ra gyud ko." Awa na, human na. Insa unyag mamatay ka nako. Ang simbahan, total wa man nang gisod na ko sa akong bulsa, naam na sa simbahan. Bahalang sa, "Uy, wa na makatiwas ani, Pader." Kanang kumbinto imong gitukod, so og mamatay ka, kinsay motiwas ana nako na? Wa man day mo'y pagtuos Ginoo nga mopili man ang Ginoo og mga labaw pa man gani nako tingali ang pilion sa Ginoo. Ang Ginoo man gyud mo'y mohatag, di ba? God provides everything. Mao na ikamatay nato ay kabalaka na igasunod nimo. Si Abraham bitaw, namatay man ni si Abraham, pero daghan man kayong puparihag pagtuo ni Abraham. San Vicente Ferrer, perti na maghihinong daghana. Sila San Vicente, San Agustin, Mother Teresa, San Pedro Calungsod, San Roque, San Isidro, perti na noong daghana. Kay matod pa sa atong unang pagbasa, kining gimatarong sa Dios dili ra ni para ni Abraham, para sad ni sa tanan nga motuo ni Jesus. Himuon sa tang matarong. Mao na siya importante. Muna kamong namalit dinhig slots, congratulations, gimatarong mo sa Ginoo kay ang inyong kwarta wa ninyo tiguma, at least ba portion of your money imong gihatag sa simbahan. Congratulations. Pero kamong wa gyud mohatag, sige lang paminaw diha nya, sige ampo sa Ginoo, "Ginoo, mudaghan ta ni akong kwarta, mudaghan ta ni akong kwarta." Di gyud mo mopalit og slot. Mga buang mo, matod pa sa Ginoo. "Hoy, buang. Sige kag pangandoy anang padaghan ana imong kwarta nya mamatay na ka karong gabi, kinsa may muhatag, kinsa pa may mopahimos ana?" Di ba? Hilingi ako no imong tupad, ingna sa matas Ginoo, buang ka, ingna ko. Kinsa man ang buang sa matas Ginoo? Kana yung naa siyang hunahuna, tigom, tigom, eskwela, eskwela kay aron gyud makakwarta. Hala, trabaho, trabaho aron gyud makakwarta. Abroad, abroad kay tua ditong dakong kwarta. Biyahe lang na imong pamilya, imong mga anak kay kwarta gyud, kwarta gyud. Ang Ginoo na moingon nimo, "Buang." Na unsa man day buhaton? Ang pagpaambit sa atong mga grasya. Tanan gyud ipaambit. Saman. Okay mana? Salamat sa nipaambit ha. Tanawa o. Di ba daghan-daghan ang nipaambit? Ang atong holy pads or holiness, peace, and divine salvation nga slots para sa retreat sa mga pari na anay total nga halin nga 81,714 slots. Oh, pakpak. La, gamay na lang kayo nahibilin. 18,286 na lang. Basig di na mo kapalit ani. So dinis atong parokya, ang atong halin 56,347. Nya dito sa atong kaning mga charismatic community sa CCRs nga mao gyud nag-partner ani sa arsobispo, sila gyud main mover ani, doon na sad sila dito'y nadawat nga 25,367 slots. So total 81,714. So sa atong parokya, mga 56,000 ang atong na contribute so far. This is mga 5.6 million. Ang ila dito 2.5 million. Ana. So bisag hain ani gihatag, pulos ni sila nakalipay sa simbahan. Kining tanan nga nitampo aning holy pads, awa na do na nibahandi dito sa langit. Pero kaning wa gyud mo palit ani, luoy kay sila, mura sila buang sige tigom og bahandi dinhi nya wa di ay bili dito sa Ginoo. Nya naman sa tay special slot karon, unsa gitoy nga na to? CTO Crescenciano T. Ubod, para ni sa akong birthday, kay manghatag ko og 3,600 kay musay-sinta naman ko. Mo na doon ako'y 60 60 nya 60 60 katag 65 kilo packed rice para sa 60 katag 60 nga mga kabos na pamilya dinhi sa atong parokya. Mga 3,600 families ang akong gustong hatagan og 5 kilo packed rice during my birthday. Nya nagplano sad ko nga dinhi sa atong parokya, ubay-ubay man gining mga kabos dinhi, mopili sad kog labing kabos nga dunay labing gubaon og balay, kanang gubaon jud kay balay, nga mga 60 ka buok, kay akong ayohon og jutay nga maarang-arang ang atop, bongbong og salog. Mo nang nagkinahanglan ko sa inyong tabang. Mo budget ko ani og mga 4 million. So nagslata og 40,000 slots nga sitio. Ang meaning ani, dili Crescenciano T. Obod ha. Christ Transforming Union. Christ Transforming Union. Nganong matransform man ta? Tungod kay nakighiusa tas labing kabos. Pulong na ni Kristo, "Whatever you do to the least of your brethren, you do it to me." Mao na kani sila si San Vicente Ferrer, sila si Mother Teresa, practically ang tanang mga santos sama ni San Roque, St. Francis of Assisi, na transform ang ilang kinabuhi sa dihang nakighiusa sila mga kabos. Nya ako sad maningkamot ko nga inig kasaysinta nako karong November 24, basin pag matransform sa ko hinay-hinay, makighiusa ko sa mga kabos niya. Kamo sang mutabang nako ani, matransform sad mo pinaagi sa inyong pagpakighiusa ni Kristo diha sa mga kabos. Unya, ang atong holy pads, doon na to siya 30 slot challenge na nataas of yesterday na dawat 794 ka 30 slot challenge. Nya kining ako sang CTO slots, doon na sa ni 30 slot challenge. As of yesterday, wala pa ni palit. Adili day 30 slots, 60 slot challenge, tag 6,000. 6,000. Why ni palit? Zero. Pero nanay halin sa slot as of yesterday, gahapon man ni gasugod, nanay halin na 331 ka slots. Oh, pakpak. Basin pa di ay matuman ni akong damgo. Wa naman ko magunahuna ng program-program, kanang dinner-dinner. Ayaw na lang na. Siguro o nato ning akong gidamgo nga makahatag kog mga bugas o makaayo-ayo kog balay sa mga kabos. Daghan naman kog balay nga gipaayo o gitabangan, gitukurag balay in my 19 years sa pagkapari, dili na ko kaihap, no? Pila na kabalay ang giayo, thousands na siguro. Pero lahi ni karon kay 60 man ko. Ah, highlight sa tag 60. Ano mamog naguol nga maghimo ta ani mo kuan og di sagod mo mo apil, ay na lang sagod apil gon magulguol pa gyud mo diha, nganong inyo pa mo nang problemahon. So naatay 331 na ka slots nga halin, tag 100 ra man ni per slot. Nya sa ato sang investment slot, katong DSAP. Pasalamat tas Ginoo, niabot nag 87 ang atong halin. 87 slots. Yes. 53 slots na lang ang available. Tag 500,000 per slot ni siya. Naa man pangtandugon ang Ginoo. Duna bitay ni anhi dinhi nga dili taga ato, taga laing lugar nga wa gyud ko kaila sila sad nangminaw ra sad nako. Nya naa lay gihatag nga opportunity ang Ginoo nila nga natagaan sila kwarta nga 500,000 kapin. Ila dayong gidhato diri ang 500,000. Mga yano kay mga naong. Pero nihatod sila gahapon sa ilang mga slots. Kanindot, mga dato kay ni sila atubangas Ginoo, pero di gud tingali to sila dato gyud nga kuan kay nga yano man kay mga naong, pareha ra man sad nako. Na mo nang niabot na sad ang atong actual cash investment nga nadawat, niabot nag 65 slots. Pagpak na sad. Og moabot na ni og mga 85 or di day, mga 88 slots, mabayra na nato ang two-thirds anang atong yuta. Nakabayad naman ta sa one-fourth man siguro to, one-third. Di day, one-fourth pa. 24 million man to atong gibayad niya. Mga 70 man ni siya. Pila man ang 24 million sa 70 million? Ibaw mo? Naas mga one-fourth. Sobra sad. Mga one-third kapin. So mo na, salamat sa Ginoo. Nya kining tanan ato ning gibuhat, dili gid ni para sa atong personal, para gid ni sa simbahan, kay ini ka realize aning atong fundraising projects, mahimo man gid ni siyang kalambuan sa simbahan, kalambuan sa atong katilingban. Mo may atong gidamgo aron sa mata sa Ginoo dili personal ang bahandi atong tigumon, kung dili communal, community, the community of the believers, ang simbahan. Mo na maingon sila, "Dato kay nang simbahan, Pader oy." Dato lagi, pero ang tag-iya ana dili usa ka tawo, the whole church. Nya himuon na siyang i-distribute ngadto sa mga kabos. Duna lay panahon nga ang atong mga leader sa simbahan, sama sad nako nga pari, matintal mis kwarta. Mo na imbis unta ang kwarta among i-distribute ngadto sa mga kabos, mahimo na hinuong personal namo nga asset ang kwarta sa simbahan, and that is wrong. Mahimo sad mi anang mga buang. Ingnon sad mi sa Ginoo, "Buang kang paria ka, buang kang obispoha ka, buang kang santo papaha ka. Nganong imo manang giangkon nga imo nga iya mo na sa simbahan?" Na so iampo sad mi nga di mi mga buang. Mo nang dunatay retreat namong mga pari. Mag-retreat mi karong November 7 to 9 aron mag-anam gyud mi ka buotan, matarong atubangan sa Ginoo. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, "Daygon ang Ginoong Dios ni Israel kay iyang giduaw ang iyang lungsod." Karong buntaga, giduaw tas Ginoo o gipahinumduman. Ayaw mo paglalis, ayaw mo paggubat anang mga bahandi nga kalibutanon. Paghinatagay noon mo, pagtinabangay mo, atimana ang mga nanginahanglan aron mahimo mong matarong sa atubangan sa Ginoo. Ang Ginoo miduaw nato matag adlaw, matag simba nato, nakigtagbo nato ang Ginoo. Yampo nato nga duawon sa untas Ginoo ang taga Russia, mga leader sa Russia ug leader sa Ukraine, leader sa mga Hamas ug leaders sa mga Israel aron dili na nila padayonon kining gubat, pinatyanay, ginamitay og armas, gastog purting dagkuang kantidad sa kwarta aron patyon ang mga tao. Muratag mga buang, sige tagtigom og kwarta, human ang kwarta sa itong gigamit aron pagpatay sa mga nagtigom og kwarta. Sige tagtukod og mga dagko kayong edipisyo. Ang kwarta ra say ni bungkag niini karong mga edipisyo pinaagi ni aning mga powerful kaayo mga missiles o mga bombs nga ilang gipangbutang, gipanghug didto sa ilang gigubatan. Mura tag mga buang, kana bang buang bitaw, tanawa ra ng buang, naa siyay tigumon, unya human ilabay. Naa siyay panghipuson, unya bungkagon. Buang. Naa siyay isulob, unya human hubuon. Maglakaw. Og imong suluban, hubuon. Nya imo sang hubuan, isulob sad, masuko sa imong hubuan. Buang ba? Di masabtan. Nasa ato dinhi nga musimba, unya manglibak lang yapon, buang. Nasa ato dinhi mudagan kuno pagka mga lagad sa barangay, unya magpunay away, magsige og linibakay, magsige dinautay. Mao ba gunay mo alagad nga wa pa gani kasugod nag-away na, buang. Manindog na ta, mga buotan.